Alam mo ra magkaulan nun. Dako-dako ra ba itong dampason ako? Murag paspasan ako biya kung dali-dali. Ay, nindulaan eh, murag pigado jud kayo. Papildi naman po kuha ni karon. Tayo ni trabahoan eh. Ikaw man rin na to. Usam na yung dulaan. Kuha lagi, kanang ML lagi na yung itulaan. Kuha ni ba, putanay, waman. Pildi naman na yung Japon miyan eh. Ano na kamad to? Dato lagi, magdampas ko sa yutaan kay dagsagbot kayo. Sige, kay dato na po ko magdula ron tatag. Sige, babay na. Si paring tutong, si Ragdulag Emil, yahay kang kinabuhi. Ako ane, paningkamot yapo panampas para makwarta. Pobre kayong panahon. Inita eh. Kalo tabi. Inita eh. Ako yan, yung kinabuhi eh. Sige tag panampas ani. Away sa ako be. Kay mura magpati inita magkabuhion magay ko. Ay, naabot na yun sa lobe. Ugnaw kayong hangin. Tulgan Ragonebe. Tulgan Ragonebe. What? Dako-dako na bito itong agin ako dato. Ay, kaluan. Kunti ayusa. Ay, bugnawa eh. Abe! Langsam to lumaak! Kita uy! Bakit ako uti halak-halak? Abang, napakan ko galas! Lah, coba bentuk. Tuh sana aku be. Lah, tuh sana coba. Napakan ko galas! Res pala ita. Tabang ko! Tari. Tari. Selamat kay na ako. Asa na napakan di ay? Ay! Apdusa uy! Diri oh! Napakan ko diri sa ubos! Asa na napakan di ay? Diri ba? What? Asa god? Ako musuntoy! Pagkasakita uy! Nah, di ba ko kabalo na? Nga, wala susuko umigo be. Itong! Tawagi! Gusto ko mabuhay itong! Maluwi ka! Ay, nawa gusto to. Hello? Hello? Hello, Doc Martin? Hello tong! Sabay ato tong! Si Kwan mo si Jubay, napakan ng halas. Usahan mo na ipagtambalan eh. Napakan ka? Asam dapit tong! Sup-supar na tong! Ugasan dapit siya napakan! Ah, sige. Mga pa, Doc. Babay tong! Punya tong! Unsa maingon sa doktor? Sup-supar na tong! Uy, tambal, anak. Maura po ning. Amatay na kuno ka. Wisit. Nawa gusto tong! Hello tong! Sabay ato tong! Hello tong! Sabay ato tong! Asa god? Diri ba? Kanigong musuntoy! Napakan ako! Napakan ako! Ay, parang. Unya tong! Unsa may ingon na? Unya tong! Unsa may ingon sa ay mami? Unya tong! Unsa may Unya tong! Unsa may ingon sa doktor? Nah, uy, tambal, anak. Yatir, pagtong lang. Nah, amatay na kuno ka. Init man. Kalo ko be.
Pera? Oh, abang! Ang isa. Nalupat yun. Hello. Ano may klaro kayo? Oh. Hello. Now, hello.